Usa ka abogado sa Malaybalay City sa Bukidnon ang gipusil patay sa riding in tandem suspects. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara ang mong abogado igo lamang nagpalit og utanon sa tindahan duol sa iyahang panimalay diyang gipusil kini sa mga suspitsado. Personal grudge ug pagkalambigit sa droga ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka lalaki nga nagpalit og utanon sa usa ka tindahan sa Barangay 6, Malaybalay City, Bukidnon. Taod-taod, makita kining riding in tandem nga gikan sa walang bahin sa dalan nga mipadulong sa gibarugan sa biktima. Mihulbot og pusil ang backrider, dayon pusil sa biktima. Gitiwasan pa kini og pusil sa sospek bisan nahagba na kini. Human sa insidente, misibat gilayon ang mga sospek. Nasayran nga ang biktima mao si Attorney Winston Intong ug residente sa Barangay 6 sa mong syudad. 5 ka baseyo sa bala sa .45 caliber pistol ang narecover sa crime scene. Igo sa dughan ug lawas ang nahiaguman sa biktima. Ginakumpirma pa sa otoridad kung tinuod ba nga lakip ang biktima sa narcolis ni President Rodrigo Duterte. Damay sab ang tinderong si alias Romeo human maigo sab sa saag nga bala. Luwas na hinuon kini. So far, natay mga reports. Dili man po ko makaingon na confirm kay wala man ako nakita ang report na napil sa lista. Pero dili ko makaingon na confirm tungod kay wala po nako nakita ang maong report. Nanawagan ang kapulisan sa mga tawong adunay impormasyon na kalabot sa krimen nga mupatimaw sa ilahang buhatan aron sa matagaan og hustisya ang pagkamatay sa biktima. Sa mga katauhan sa palibot na nakabalo sa insidente ug na magani makahatag og impormasyon, ipaabot lang nato sa tumbuhatan sa kapulisan para mailhan nato kung kinsa ang mga suspitsado sa maong krimen na gibuhat. Sara, sigon sa kapulisan, ana na sila person of interest nga ginasubay karon nga mga panahona. Kung maberipika nila, panginaot nila nga madakpan gilayon sa daling panahon. Sara. Yes, ay ganina na-mention nimo nga posibleng personal grudge ang hinungdan o diha may kalambigitan sa droga. Doon na ba siya mga bahad sa iyang kinabuhi kaniadto? Sara, base sa akong pakiginabi sa hepe sa Malaybalay City, iyahang gikabutyag nga aduna matudpay na mention ang banay aning biktima nga ana na sila mga death threats nga nadawat usa pa man na hitabo ang kini nga insidente. Apan wala matud pa nila panumbalinga o wala sila nangayo og tabang sa kapulisan. Sanglit ilahang pagtuo mga death threats lamang kini og dili tinud-on. Busa karon padayon pa nga ginasubay sa kapulisan kung posible ba nga ang mga death threats nga nadawat sa biktima may kalabutan sa insidente nga nahitabo kini ning bag-uhay lang. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.